Bag-ong mga pasilidad sa Mandaue City Hospital formal nga giinagurahan. Kabahin kini sa tingwa sa hospital pagpa-upgrade sa ilang classification ngadto sa Department of Health. Ang report ni Nico Sereno. Bag-ong mga ekipo ug pasilidad aron mas mapalambo ang serbisyo. Kini ang gibida sa City ug Health officials kaganiha sa mga gitrabaho sa Mandaue City Hospital. Unang gihimo ang ribbon cutting ingon man blessing sa gi-renovate nga mga lawak. Naglakip niini ang operating room nga gibutangan na sab og mga kagamitan. Kinisab ang delivery room sa ospital ug uban nga mga kagamitan sa mga manganak sama sa nursery. Matod sa tagduma sa ospital, existing na kaniadto ang maong mga pasilidad apan na downgrade ang classification sa tambalanan. Mao nga gitinguha ang pagpalambo niini. Gusto magud nato nga padak-an to ato nga time. So mao to nga kanang during the said renovation mo to nga na downgrade ta into infirmary level nya. Naagian ta og pandemic, naagian ta og audit. So mo to siya ang murag naka-delay. Gikan sa infirmary category nga dunay 25 bed capacity, gitinguha sa syudad nga mapa-upgrade kini sa Department of Health, kini pa ang aprubahan aron iduso. Ongoing ang atong application for level 1. By the time it becomes level 1, still 25 bed gihapon siya ang ato ang gikuan kay of course nagkuan man ta sa current sa nato nga kanang empleyado. Gipasalig hinuon sa dakbayan ang kanunayng suporta sa tambalanan unsa pa ang mga gikinahanglan. Ang atong tinguha nga mahatagan og kalidad nga serbisyo medikal walay lain tumong kundi ang pagpahatag og maayong kaugmaon para sa tanan. Lakip sa mitambong sa kalihukan kaganiha si kanhi Mayor Jonas Cortez ug ubang mga city ug barangay officials. Gipasalig sa mga opisyales nga magpadayon ang pagpalambo ug pagpa-upgrade sa mga serbisyo, mga pasilidad sa tambalanan aron nga mas maabot sab kini sa mga yanong lungsuranon nga nanginahanglan sa serbisyong medikal. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.